Ay, nakalayo na jud ko. Love. Love. Kailak na lang ko da. Hi guys! So, welcome back to our channel. So, karon kay kanang ako raw sa nagyaw-yaw-yaw-yaw ka kay tawag saba. Actually, na ako yung buhaton na prank nila. Oh no! Pwede siya kabawa na wadyo siya idea asin. So, nasa dito karon nag luto-luto or sa among dinner. Di siya maklaro basta somewhere. Nasa dito. Karon totoo, matug na siya kay upo man siya tulog. So, kabaw na mo sa title ani nga prank. So, it's lemon prank. Actually, ganina na jud ko gahuwat nga matulog siya. Kaya di ka pa man siya duty. Nga wag siya tulog. So, dala na to buhaton na tong prank. Buhaton karon is maghuwat ta nga mahuman siya og luto. Kanang huwato na to nga makatulog siya og taman. Nga hopefully magnganga siya kay para shoot jud ang limonsito na ko limonsito gipalit. See you guys, kalbaan ko na. Gikapoy sa dagan. So, ano na pa, as if lang ko nga nagkuha ko ng kong video din nga kanang sa palibot kay sindudahan ta din. Na kailangan successful niya atong prank. So, muna siya guys. Good luck to me, good luck to us. So, hopefully mas-successful siya. Ano to ang reaction ni Labley. See you guys! There's si Labley. Nagdata na kong patatas. Tanawa mi sa mong giluto, bi. Harang! Ginagling iyang giluto. So, ato nang i-taste test, unya. Kung lami ba? Wow! Lami na siya? Sure. Naka nakalab. Pakitog. Ha? Pakitog. Ano man? Gikan ka. Gikan ka duty guys. Dito sa ko dili. Okay, mo na yung pa-stress free, di ba? Reward yourself. Okay, grabe ka kapoy. Stress is work. Kapoy ka pa sa scores. Charat. So, I deserve this vacation. Short Yung matulog na ka after na luto ni mo. After naman matulog na ako. So, si Labley may bahalag limpyo eh. Tulog na eh. Ay na nahuman na. Ay na nahuman na. Man na yun eh. Ako na siya pa ituso mo. Ituso na yun. Alright, okay. Ano nangyari? Ha? Ano Patilaw ako be. Patilaw ako. Sumuna uy ako may mo judge. Love your own. Dami. Si Kuwang. Ay. Expect lang sa gana. Ay, jud Labley luto eh. Man na. Ito pang latun ang lata. Kaya para matulog na ka oy kay. Ito, may lagi ko. Luwi na. Matug na ko yun. Luwi kay Kanang. Luwi kay Kanang. Ana ang ginagid. Anang isag matug na kagi kapoy na ka pero kailap. Maserbisyo kaya po kasi mong mahal sa kinabuhi. A few moments later.
eternity later. Oh, no, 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 no. Lami eh. Ha? Lami. Loka. Bugal-bugalan ko. Ano, alam. Din kag lemon. Basta nag-lemon. Ha? Din tag-lemon. Nagdalak. It's a prank! What lang. Ay! Kapos eh. Ay, kapoy kay ko. Duka. Bugal-bugalan ako. Wala. Siya ko bagas tali sususo ko na. Naglabi, hindi na katubalik. Love. Love. Kailak na lang ko da. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Sorry, love. So guys, successful ang prank. Ganun na yung naong love. Happy kay siya. Yes, successful akong prank, guys. So, thank you so much, guys, for watching. And Mas pasig story love ka nang malingaw energy na ka. so, thank you guys for watching, and see you sa next video. Bye! Perfect! Yeah! Kapag ka na, love. Mana to?